Sobra na kay ka ba? Wala kay respeto sa mong amahan ba? Sobra na ka ba? Oh. Ako pa'y palayason ni mo diri, nga ako aning balay, nangipon ra mo? Exclude yun, wala yun ko kasabot, aning bataa ba? Pila na kaadlaw, wa na mo uli diri. So ka niya nakadawat og kwarta sa iyang asawa, di wala na sa ang kwarta sa iyang kabit. Bantay lagi din tawhana sa kuwag yun. Uy, pa, si problema. Uy, maayo, kayang uli na ka, nangutan na ka ko sa problema. Ikaw mo akong problema. Unsa? Unsa isalan ako di ay? Chloe, kanay imong gitrabaho ba? Sa tanaw mo, maayo pa na imong trabaho nimo? Ha? Nagigasto ang kwarta sa imong asawa sa imong kabit? Nga nang magbuot man ka pa. Hudaw na, amo atong kwarta, dili to'y mo ha. Importante, nalipay ko sa akong gibuhat, ug nalipay po na akong uyab. Kabagag yun imong mangangkol og imong kwarta, no? O makabalo to imong asawa nga nasa laing nasod, padalaan ba ka kato? Pa, dili to makabalo, kung dili ka mutugan. Chloe, bisan pag dili ko mutugan, Chloe, walay aso nga makumkum, Chloe. Kung di makabalo ang mga silingan na sila mutugan sa imong asawa, usawa naman na to na. Pa, kabalo na ko ana pa. Wala kay labot. Di pangandaban na nako na. Oh. Oh. Wa magpalibak, nanawag na imong asawa. Nganong diri sa kuha nanawag? Tubaga pa, tarong nga istorya. Aron dili ta mapas mo diri ah. Ayok saba ha, kaya akong tubagon. Hello, Day. Kumusta man ka diha? Okay naman po, kanang mga tala lang po ba, hindi lagi makontak si Chloe. Ina pa nga okay rang tanan. Naman si Chloe diri, Day. O, kamulay istorya o. O, istoryahan imong asawa. Hello, Dong. Day, unya, kumusta naman yung pagka-abroad diha? Okay naman tayo, Dong. Tinatingnan ko, malilay ka makontak kahapon pa. Oh, nabisi ko sa tuwang binuhi ng mga baboy oy. Alam mo, Dong, pwede ko makutan sa mga baboy? Oh, pwede kayo. Wala. Nangatit na po pa. Baboy na sa itong kumpari na diha. Ina mo yung picture ni mo? Sige day, ipakita na ko sa imo ha. Tara day oh, dagko na kayo to ang vaccine day. Oh, pura buya pud day oy. Ako mang anay diha ako. Laysa day ha, mato ko sa tuwang anay. Tara day oh. Maayo, Dong, kay gitarong mo dala nga kung di pagdala ka kwarta diha ka. Gani day, kaloyan po day oy, dagko na pod. May bayan lang tayo ko, Dong, na parang dala ang kwarta. Day, sige day, kato lang, magpalawag pa ko sa tuwang baboy. Then, Bagaa yun yung naong, Chloe, eh. Naminaw ko nimo ba? Ako rin naluoy sa imong asawa sa imong gibuhat. Ikaw pa ba? Ikaw joy babag kay sa kuha mga plano ba? Pay mulayas ka diri ah. Lami agi nimo pospos. Sana ako na nimo palayason. Nga ko aning balay kamo ni ngipon dire. Ay kung istoryahin yung nana pa ha? Kay bis kag amahan ta ka. Di ta ka respetoon. Tay tinuol ba pod ako aning balay? Kabaga ako nimo naong. Sobra na kay ka ba? Ikaw, kay sobra na kay ng baba ni mo. Dili pa na mo. Wala kay respeto sa imong amahan ba? Sobra na ka ba? Oh. Ako pa'y palayason nimo dire nga ako aning balay. Nangipon ra mo? Sige pa. Una-una ah. Narayad lang nga makabalos ko nimo. Gago ka pagka anak. Ako pa'y palayason nimo ako aning balay. Kabaga ako nimo.